So dili ang pangalan ang isigotang lain. Wala di Iglesia ni Kristo, dili usang pangalan na kuno ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo mao ang pangalan sa iyang iglesia. So dili nato malalis mga igsoon, mahigala ko sa kahanginan nga nagsubaybay sa atong video karon nga wala ning laing ngalan nga gihatag dinhi sa silong sa langit nga din ipinaagin ini maluwas ta. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, kay siya man ang atong founder sa atong iglesia. So daghan kay mga igsunan nga nag-angkon sa maong bersikulo. Sa mga daghang mga tinuhuan nga nag-angkon sa mga Mateo 16:18, apan ang ilang pagtudlo dili haom. Supak sa gisudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Nganong ilang madugang ang pangalan nga wala mang gisgot si Kristo nga ang iyang tukod iglesia nga dunay pangalan. Ang iyang gitukod iglesia lang. So si Kristo mao ang nagtukod sa iyang iglesia, siya ang founder, siya magtukod. So iyang pangalan may ibutan. Unya ang iglesia ni Kristo nga gitukod niya sa ibabaw ba sa bato. So ang ubang mga iglesia nga natukod wala sa bato. Kung ato mabasa sa Biblia diya sa Mateo City 21. Dili ako tanang magaingon kanako. Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang gatuman sa kabubuton sa amahan nga tuwa sa langit. So unsay kabubuton sa amahan nga tuwa sa langit? So kung unsay higit daw tawag o Ginoo, nagtutok sa Ginoo, unya wala ta magtuman sa kabubuton sa atong amahan nga nasa langit. Diri sa mga kapitulo 20, Mateo kapitulo 7 versikulo 24 hanggang 25 nagingon, busa bisan kinsa nga patalinghog ni ining akong mga pulong og mga tuman ni ini, masama siya sa usa ka taong butan nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Og unya mibundak ang ulan og mibulog ang mga baha og miharos ang mga hangin og mihampak niadtong balaya. Panikadto wala mapukan kay natukod man ibabaw sa bato. Apan bisan kinsa nga baga patalingog niining akong mga pulong og dili magatuman niini, may sama man siya sa usa ka taong buang nga magatukod sa iyang balay ibabaw sa balas. Og unya mibundak ang ulan og mibulog ang mga baha og mihunos ang mga hangin og mihampak niadtong balaya og kadto napukan og dako gayud ay iyang pagkapukan. So muna mga kaigsunan, si Kristo ang iyang iglesia gitukod di agi sa bato nga man, kay bisag unsa mabaha mibulog hangin man nga mahapak tong balaya wala gid mapukan kay nga naman natukod sa ibabaw sa bato. So ang taong buang nagtukod sa iyang balay ibabaw sa balas, so pag abot sa baha bulog ug hangin napukan to iyang balay kay nga naman diha sa balas mabaw ang iyang pagadulot. So muna si Kristo ang iyang iglesia diha gitukod niya sa ibabaw sa bato kay nga naman dili mapukan og dili mabanlas sa mga igsunan.